Ania kami karon nga kabuntagon alang sa pagpamahayag sa Atamanobo Tribal Council of Elders and Leaders of Municipality of Talaingod or IPS, Indigenous Political Structure, sa pagpasagad sa ethics complaint batok kang Representative Franz Castro. So mao kini ang amo ang hiniusa namo nga panaga hisgot o panaga sabot-sabot sa tribong Atamanobo. Nagaingon kini diri sa amo ang panaghiusa kami nga mga igbuyag na Atamanobo Tribal Council of Elders o Leaders sa Talaingod nagapadayag sa among kasubo o kasuko sa walay aksyon sa among ethics complaint nga among gipasaka batok kang ACT Party List Representative Franz Castro niadtong December 10, 2024. Sobra na usa ka bulan na ang among gireklamo apan wala pa kami balita kon aduna pay lihok gikan sa House Committee on Ethics Privileges. Ang maong reklamo manukad sa desisyon sa korte niadtong Hulyo 2024 diin napamatud-an nga si Representative Castro luyo sa 12 kalain pa nga sad-an sa pagpangabuso sa kabataang lumad kanhing mga estudyante sa eskwelahan nga salupungan. Gisintensyahan sila nga mabilanggo sulod sa unom ka tuig tungod sa ilang pagbutang sa peligro sa mga kabatanunan niadtong November 28, 2018. Taliwala sa desisyon sa korte, ang House Committee on Ethics and Privileges wala pa gihapoy aksyon karon masiguro ang tulubagon ni Representative Castro nagpasabot kini nga hustisya dili angay langayon nga ang mga napamatud-an sa korte nga nagkalapas sa balaod bisan pa membro sa Kongreso kinahanglan atubangon ang tulubagon nga nahimo nila nga silot. Kami nag-awag sa atong mga representative o Kongreso sa nga tagaan o tinuod nga pagtagad ang among reklamo alang sa tanan nga lumad nga nagpaabot sa hustisya. Ang among kultura kinabuhi ug kaugmaon dili angay mabutang sa peligro tungod sa ideolohiya nga nigdaog-daog sa mga lumad o katawhang tibuok nasod. Ang mga membro sa House of Representatives kinahanglan magpakita sa ilang lig-on nga baruganan alang sa accountability or tulubagon aron ipabilin ang ilang integridad. Sa among nasabtan, ang balaod naghatag sa Kongreso o gahom aron pahamtangan ang mga membro niini nga nagpasagad sa ilang mga katungdanan o responsibilidad sa katawhan. Dili angay ipalabay ang mga kasong naghatag og klarong daot sa katawhang lumad o katawhan labi na kanamong mga tribo. Among ginahagit ang House of Representatives nga mubarog alang sa hustisya, alang sa katawhan o tulubagon sa mga opisyal sa gobyerno nga nanginahanglan karon ang katawhan og mga leader nga nagpakita og kalig-on og matinud-anon sa prinsipyo sa kalinaw o kalambuan sa mga matag komunidad. Hugot nga ginasubay-subayan
sa katawhang lumad dili lang sa talaingon apan sa tibuok nasod ang himuon sa House of Representatives kalabot sa reklamo batok ni Representative Castro, positibo man o negatibo ang ilang aksyon adunay dakong epekto ang atong katawhan batok sa mapahimuslanon o madinagdaogon sa katawhang lumad og sa paglantaw sa katawhang Pilipino o kredibilidad sa House of Representatives. So hagit na mo sa House of Representatives na unta maaksyonan na kini among dugay namo nga mulo sa katawhang tribo labi na sa Municipality of Talaingod, Province of Davao del Norte, na unta dili nila lingay-langayon ang maong reklamo namo para mahatagan na kami og hustisya sa ilang gihimo kanamo sa tribo nga pagpanamas-tamas sa among katungod sa tribo. So unta mapil na mo, mabati na mo nga naa di ay gobyerno nga nagtabang sa mga tribo, sa mga taong nag-idaog-daog. So kana lang og maayong buntag sa tuwang tanan.